Gipanganti ni Davao City Police Office kung DCPO City Director Police Colonel Alberto Lupas nga dili niya tugtang musiaw pa og samot ang mga kriminal dinhi sa dakbayan sa Davao. Mato di Lupas, pakusgan pa nila ang Oplan, Rats, Tugis. Kun robbery, hold up, akyat bahay, theft and snatching sa DCPO, human sa napulo ka mga insidenteng kawat sa syudad, gikan Abril 1 hangtod Abril 30, 2022. Gusto kong ipaalam sa lahat ng mga tao sa Davao City na we are on top of the situation. No? Wala siyang dapat ikatakot dito because we are doing everything to control, to apprehend. No? In fact, pag hindi talaga namin napigilan, talagang lalaban yung mga suspect, ay wala kami magagawa. Kasi these people are armed and dangerous. Sigo ni Lupas, sa 10 incidents, siyam ka mga robbery suspects ang napasakaan og kaso ug unom ni ini ang nadakpa na. Gitataw sa hepe nga dili konektado ug managlahi kini nga mga insidente. Gibutyag ni Lupas nga gihatagan niyag tsansa ang tanang station commanders sa pagsulbad sa maong mga robbery incidents sa ilang mga area of responsibility. Apan kung masayrang adunay lapses o walay gihimo ang mga opisyales, mamahimo kini silang marilib sa pwesto. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN.